Gusto ni God ang mga pabor nga gihatag ni God sa imong kinabuhi, gusto niya ipa-experience sa imo diri sa kalibutan. Dili kailangan ma-experience nimo ang mga favor ni God pag abot sa langit, kay diri pa lang daan iyahan na nang ihatag sa imuha. Makita sa uban kung kinsa imong gialagaran, makita nga ikaw gigugma ka sa imong Ginoo, nga imong gialagaran, and makita nga ang Ginoo naa sa imong life. Kay ang Ginoo manggod gugma, no? God is love, and makita sa imuha, mag-reflect sa imuha ang kinabuhi ang gugma sa Ginoo. So dili ta dapat magmabalaka sa tanang sitwasyon nga niabot, kay tungod testing lang na sa Ginoo sa atong life. Testing lang na, mahuman ra na siya nga mga testing sa kinabuhi, og mabuo na pod ang puzzle nga gibuhat ni God sa imong life, and makaingon ka, Lord, that's why niagi ko sa mga sitwasyon nga dili basta-basta, kay tungod di pod basta-basta ang imong giandam sa ako ang kinabuhi.